Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy, mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mga brothers and sisters, wala gyud ko magtuo nga mahimong usa ka Katoliko. Kay sa nag-eskwela po ko sa Bible School, si Mama Mary magyud ang among kontra. No, Mama Mary gina among kontra nga nganong i-appeal magyud si Birhen Maria sa plano sa kaluwasan. Kining among doktrina nga among gituuhan nga Christ alone doctrine sa tanan nga mga dili Katoliko. We teach about the teaching Christ alone. So ako absorb kay kuan nga doctrine nga si Kristo ra gyud. No, walay labot si Mama Mary. Nya kana among yung gitindugan sukad sa akong apuhan. Kay akong apuhan usa man ka Protestante, so didto gyud mi giluto pag-ayo nga si Birhen Maria wa gyoy labot og ang pagpasidungog kang Birhen Maria. Muni amo ang kuan ha. At when we give honor to the Blessed Virgin Mary, Mama Mary will find a chance to snatch the glory that is supposed to be given to her son. So ang among mind na brinwas nga kung pasidunggan si Mama Mary, makakaplag si Mama Mary og kahigayunan na iyang agawon ang himaya nga para sa iyang anak. Nang lagot kay mi kay Mama Mary, niya kana ganing Katoliko magprosesyon na maglagot iko maglantaw niya na ng mga Katoliko. Pero karon sa grasya sa Ginoo na usab na, kung makakita ko mga Katoliko nga magprosesyon, malipay na kaayo ko kay ila namang gi paglaban ang inahan sa atong Ginoo. Amen. Palakpakan nato si Lord. So nabrinwas yung kuana. Unya sa Bible school ang akong masteral nagfocus how to convert Catholic. So ako pag kauman pa na akong masteral, nagtudlo sad ko sa Bible school, no, ang akong gitudlo sa mga estudyante unsaon nato pag-convert ang mga Katoliko. Unsa ang right time nga atong duulon ang Katoliko? Master kay kuana. So kisa may magtuo nga mahimo kang Katoliko karon nga mao man akong subject. Unsaon nimo, unsang right time kanang giaway sa bana, dali kay na maminaw sa atoa kay emotionally down man na. Kung imo na ipriober magilakilak din na, yes Lord, yes Lord, magana ana din na kana mga gipang biha ag uyab, dali kay na madala manang kamo kung biyaan gani mo uyab, ay gyud mo paduol-duol sa mga pareha namo kay na pagkasunod si mana atoa na ka nag-isa-isa na ka dito sa pikas. Kung ma-down ang imong business, when your business is struggling kana, that is the entry point nga lapitan nimo. Muna, gitawag namong strategy sa mga negosyante nga Katoliko. Dadon day namo sa business means breakfast, amo rin dito i-pre-over. Muna kana, down biya ka. Pag mayam din, sa pastor po ko sa una, may makikumaan po, in the name of Jesus, I declare that the door of heaven is now open and let the blessings of God overflow in the name of Jesus. Mayroon din Katoliko, amen. Convert na dahon, di ba? So, delikado kay pag emotionally down ka, business down, ayaw yun. Kay naami strategy. Mabito na mayroon sila nga, grabe naman ang gihimo sa Katoliko karon. Ang mga Catholic faith defender, ang mga convert pastor nag-join together. Pero ano makakuha yung convert? Gipag-aralan, naami anay 2 years course. Nga ang mga gini among pag-aralan pananglitan, wala man kabalo ang Katoliko nga amo nang gidiagnose ang Katoliko kung active ba siya o dili. Pananglitan mo ato mi sa Katoliko, sister, kinsa day ngalan sa inyong parish priest?
Pag magduwa-duwa kayo na siya, murag jewel man to abong Paris. Please, oh, Jujo. Kana, manimba lang na siya o mabirni santo, basta ingon, ana. Nya, ang ikadwa na mong panagat, unsa man pong orasa inyong first mass, pag dili siya makasulting nga sharp 6 a.m., dili na siya active. Oh, pero kung mahingon ganin ng Katoliko nga, sharp 6 a.m. first mass, active na, ayaw diya, you will be wasting your effort and money. Kabalugin mi ana. Oh, pag mga tanan mi ana nga, ah, kinsay ngalan sa imong pare, di kay kakatubag, inactive na. Oh, di ba? Unya, kinsay ngalan sa imong san, sa inyong patron, sa inyong santos, bro, sa mura mo tugsan Antonio o kuan kana. Unya, ang Katoliko wag ikalibutan kay panagat na siya. Tubag-tubag mo siya tarong anak kay di man sa kay balog sa ilang santos. Pareto isa ka pare dito sa Palawan. Pista man sa Santa Cruz, nagmisa siya, siya mga igsuon, kining inyong patron sa buhi pa ni, maluluyon ka ini, manggihatagon ka ini, niduo lang sa Christian Mayor, yung siya nga, padre, ang ato biyang gipistahan, Santa Cruz siya, wag man ka nag-ingon na Santa Cruz di ay. Kaning inyong, kaning cross, sa wa pa ni giputol, daggan kayo nakapasilong ani, yung giusap. So nami strategy mao nga makakuha gyud mi. So kini nga mga panghitabo sa kinabuhi, wala gyud ko magtuo nga mahimong Katoliko kay nagtukod man kog akong denomination. So kung founder ka sa imong sikta, ang tanan nga pribilehiyo sa balaod ihatag sa imuha. No? Kay kung founder gyud ka, technically ikaw tag-iya sa tanang property nga ma-acquire sa imong sikta. Muna siya gitawag nga a privilege if you are approved according to the law of the Republic of the Philippines. Kung makatukod kag sikta, then you are technically, secretly, the owner of all the property acquired. So asa man ka, magpari ka o magpastor? Ang upang mga batanon nga practical, magpastor yun. Kaya ang pari, hilibya ka kapanag-iya sa mga property. Kung managiya kag property, daggan kayong maritis din sa Katoliko. Mo report das obispo mga igsoon. Bisyap, di ba? Niya, matsismis na yun ka. So, mabita ganiya, nagtoko sa seminary, sa Rimasi Regional Seminary, kung wala yung kay conviction na kini ang simbahan na gitukod sa Ginoo, matintal yung kasapikas. Mas naambri ito ang mga daghang privilege. Pero bisan pa sa daghang mga privilege, mga igsoon, nga akong na-enjoy as founder of my own denomination, akong gibyaan ang tanan sa dihang akong nadiskubrihan na ang Katoliko mo ay simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Kaya niabot man ko nga na-guilty ko, magsigi ko, inon ako mga tao, makinig yun ang tinuod kay biblikal ang doktrina, pero kabalo biya kung ako'y founder. Niya, mura magmuhagawa ang Ginoo na ako, sigurado ka. Ikaw may nagparehistro, ana. So, nagdibilog kong ako ang kanang gitawag insecurity. Mabita ni anak ko sa ubang mga pastor, abin ninyo, pag-abot sa paghukom, dako kay magtulubagon sa Ginoo. Kay kabalo mo nga, ikaw may nagparehistro, ana, dito sa Security Sins Commission, na imugiing na ng mga tao nga, kini ang simbang gitukod sa Ginoo. Muna'y dakong bakat, o muna'y hinungdan nga pastor, may impirnog yun ka. Unsa, ana ang pastor. Niya ako kay Joker man kung diha gin pastor. Bisag nagdadaka ng Biblia, mo ginihinungdan sa pagka-impirno ni mo. Nga na di ay, pwede man ka magwali. Ayaw lang ina mga tao nga mauni ang tinuod na simbang gitukod. Sige, okay, kabalo ka, ikaw yung nagtukod, ana. Oh, munang usba ng imong wali, okay raman ko. Ay lang ina ang mga Katoliko nga mauni tinukod sa Ginoo. Wali lang kay wali. Malangit ka, ana. Pero kino ni mga mauning gitukod sa Ginoo, kabalo kang si Talpulano ang nagtukod. Kandidato gikas impirno. Nya nako nay pastor kal kay sungugan kini mga pastor sa kuan. Buntag gani mo, misis na sila. Kumusta naman ang pastor nga backslider? Na backslider man ilang tawag sa kuan. Oh. Kumusta naman ang pastor nga backslider? Pastor. Kanang biyain na ng imong simbahan, oy balik na sa Katoliko, anaon ako ba? Biyain na kay badisgrasya ko ka ng imong simbahan. Manandaga kayo masukot sa ko, pero
Di manggog kay ko mupatol o kanang away-away ba? Kay naimiyo naman ko. Last month, dami dialogue sa Cebu. Di kasabaan ko sa isa ka pastor. Kato, nindot kay ito sa nga dialogue, pero niabot ang pastor nga dili invited. So, sige, tudlo kung ayo. Ikaw tong pastor nga nagkatoliko siya. Oh, ako pastor. Siya, pahawa Satanas in Jesus name, giinan mo ko ana. Oh. Nya wala gyud ko nihawa kay nakahibalo kung dili man ko si Satanas, naglingkod gyud ko ana nako. Lord, padayon lang ko pasensya Lord kay kung Satanas pa ko mahawa gyud ko. Oh. Nya kay wa man gyud ko nihawa. Siya na lang nihawa di si Satanas di ay. O dito ang mga tao nga naminaw, ilang na siguro nga siya gyud ang Satanas dili ako kay pahawa Satanas. Wa man gyud ko. Ano mo hawa mo ko nga dili man ko Satanas? Ana rin nag-ampo ra gyud ko. Oh, paghawa na niya, ningon ni dool to mga pastor nga nag-invite nako sa dialogue ba nga. Pasensyahin na lang to siya pastor ha kay. Kuan hay blaron man ko to nga pastor. Sa giribyo pag yung kaniya nga pahawa Satanas na mao lagi. Siya may nihawa di siya Satanas. So, nganong na sabda nako biblically speaking, si Mama Mary is not excluded but included in the plan of salvation. Biblically speaking, klaro kay nga si Mama Mary is included according to Luke chapter 1 verse 26 to 56. When the Lord sent angel Gabriel to Mama Mary in Luke chapter 1 verse 26, and the Bible says, and the angel Gabriel was sent from God to a woman engaged to a man whose name was Joseph in the house of David, and the woman's name was Mary. And coming to Mary, the angel said, "Hail, favored one, the Lord is with you." And Mama Mary was greatly troubled at what was said and pondered what sort of greetings this might be. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, because you have found favor with God. You will conceive and bear a son, and you shall name him Jesus. He will be great, and the Lord God will give him the throne of David, his father, and he will rule in the house of Jacob forever, whose kingdom there will be no end." Mama Mary answered, "How could this be, since I have no husband?" The angel said, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God. Look at your relative Elizabeth. She also conceived a son in her old age, and this is now 6 months for her, who is called barren, because nothing shall be impossible with God." Tanawang imong igagaw nga si Elizabeth, tiguang na, nagminupos na siya, apan nagbuntis gyapon siya, o bisan pa siyang pagminupos, unom na kabulan ang iyang tiyan, kay walay butang, na dili mahimo sa Ginoo. Imagine ka, nagminupos na, nagbuntis gyapon. Ikaw pa ba karon nga, ang imong problema, nangita lang ka o boyfriend, nga wala pa manggig ka nagminupos, dili pa na dako kayong problema. Amen? Oo. Kato ganin nagminupos, nibuntis mo ganin siya 6 months. Ikaw pa ba nga boyfriend lagi ng imong pangita karon? God will provide. Amen? Kay kung si Elizabeth nagminupos, si Sakarya tiguang na po gaayo. O sa mga ito ikatawag, panagsa na ng mutikang si Sakarya. So kung si Elizabeth nagminupos, klaro kay si Sakarya, nikupos na po siya sa katiguhan. But nothing shall be impossible with God. Amen? Kung ang asawa nagminupos, ang iyang bana nikupos, nothing shall be impossible with God. Basta mutuo ka sa Ginoo. Amen? Mao nga si Mama Mary, excited kaayo. Sumala sa Biblia. Gusto siya mo tanaw nining mong tiguang nagingon sa anghel nga nagminupos unya 6 months na nga nagbuntis. So the Bible says, and Mama Mary, with all excitement, traveled to a hill country in Judea and entered at the house of Zechariah and greeted Elizabeth. Iyang gusto wa yan. Kung ang tiguang makatindog pa bagyod. And when Elizabeth heard Mama Mary's greetings, John the Baptist in her womb lifted
pure joy. And Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Sa diyang nadungog ni Elizabeth, ang tingog ni Maria, bisan pa siyang kakapoy nga nagminupusa siya sa katiguang, mikalit pagligon ang iyang mga tuhod, og mitindog siya, og mingon siya ngadto kang Maria, "Blessed are you among women," ningon ang tiguang, giatubang niya si Mama Mary, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Why it is allowed to me that the mother of my Lord will visit me? Because when I hear the sound of your greetings, the infant in my womb leap for joy. Blessed are you, Mary, who believed that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled." Imagine ka, pagkadungog ni Elizabeth sa tingog ni Mama Mary, niligun ang iyang mga tuhod. Mabito na pabisitahan na to si Mama Mary sa mga balay-balay. Para kadtong mga wanay simba-simba, manimba to sila. Amen? Niligo ng tuhod ni Elizabeth. Unya, nilihok si John the Baptist dito sa tiyan ni Elizabeth. Klaro kayo nga si John the Baptist, katoliko yun. Nilihok-lihok siya dito sa tiyan ni Elizabeth. Kung dili pa to katoliko, di man to mulihok, maglagot man to. Ni ano po ning Maria, Maria, da? Moingom kita si John the Baptist. Asa man mabasa sa Biblia? Wala na manginahanglan si John the Baptist og bersikulo. Pagkadungog niya sa tingog ni Maria, nilihok siya. 6 months pa dito sa tiyan ni Elizabeth. Manang katoliko gide. Sa diyang nakatoliko na ko akong dibati mi sa akong papa. Yung karon pa, kung ikaw si John the Baptist, mulihok ba ka sa tiyan ni Elizabeth? Adi ko mulihok. Anak, suko kay kong papa. Na abini mo pa, delikado biya kay na kung ang bata gani di na maglihok sa tiyan sa inahan, patay na biya na pa. Awa ko'y labot. Wa kuno si labot kay nasukom si nakatuliko ko. Basara ba pa ang bata, di na bitaw mulihok, delikado na kay na pa, patay na na. Di ko mulihok. Nako. Abisag gamay lang ang lihok pa, di ka mulihok sa ayaw na ko pumuntahan na kay kanang imong tanang gisulti, wala sa Biblia. Lihok-lihok sa tiyan ni Elizabeth. Pwede na kong katawa kay sukuha sa kong papa, kaya di man gudaw siya mulihok. Moto nga, klaro kayo, nga katoliko yun si John the Baptist, kay nilihok man siya. Amen? Niya ang tigwa nga Elizabeth, ang tigwa nga si Elizabeth, nitindog siya sa diyang nadungog niya ang tingog ni Birhen Maria. Ang upan, kung makadungog kay Mama Mary, kay maglagot man noon. Mayroon din. Asa man na sa Biblia? Basaha sa Biblia. Manaana man noon. Pero si Elizabeth, lipay kay siya nakadungog kay Mama Mary. Muta akong papa nga, nagtudlo sa amo nga, isalikway si Mama Mary. Hinahinay siya nakakaton. Siya niya ka ng inyong doktrina nga si Birhen Maria inahan sa Dios nga wala man na sa Biblia. Iya kong kasabaan. Niya, siya ang po sa Ginoo nga, "Lord, tabangi ko Lord nga ang akong papagmama, maminaw lang ginuta sa ko para makamit sila." Kay di man maminaw, magsingka-singka man. Kay kami mga pastor lagi, bili kay magsingka-singka. Kay ang Biblia, maanami magwali. Mahugni ang mabasa sa Biblia. Niya, ang katoliko, hinay ba kay magwali? Mga igsuon, ang gugma sa Ginoo. No? Na, mutong ang uban dito, matuog na po. Amen. Ano yan, nangutana mo si Manirista niya. Niya karon, kung maghumili mi, di mamin sa, "Uy, kung mapari mo, dili mo pwede, dili ninyo pwede sundon-sundon ang pastor. Na magsingit-singit mo inighumili kay pinastor na, dili na pinari ang pari, kay tatay man siya sa parokya, pinahinay gina iyang tingog." Amen? No. Niya kami mga pastor kay, naiubang pastor, nangita pa ba yung parokya? Muna magsingit-singit. Mauni ang tinuod! Singit-singit. So, mato nga, I continue to research the motherhood of Jesus, of the Blessed Virgin Mary. Nga nung si Birhen Maria gitawag mag-inahan. Tungod kay ang iyang gipanganak Dios makatarunganon nga siya pagatawgon inahan sa Dios. Amen. Kay kung ang iyang gipanganak nahimong pulis, tawgon siyang inahan sa pulis. Amen.
kung ang iyang gipanganak na himong kapitan, inahan sa kapitan. Kaya ang iyang gipanganak, Dios, Isaya, Noy Bisayas, kaya ang usaka bata, matao, ang usaka anak nga lalaki, gihatag, wang iyang ngalan, pagatawgon, kahibulungan, magtatambag, Dios na makagagahom, amahan nga walay katapusan. Ang bata nga iyang ipanganak, Isaya, Noy Bisayas, Dios nga makagagahom, so tama nga tawgon si Mama Mary, inahan sa Dios. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Kaya kung ino ni mo ginahan sa tao, pili na Diyos si Kristo. So pag ino natong inahan sa Diyos, ang atong gipaligon, ang pagka-Diyos ni Kristo, we are strengthening our doctrine that Jesus is God when we proclaim that the Blessed Virgin Mary is the Mother of God. Amen? The second point na ako ang gipangita, lisod, immaculate, kaysa among sa doktrina nako, magibarugan sa una, si Kristo ragyod ang walay sala. Si Birhen Maria, dagag sala. So nga naman ang katolikong simbahan, niingon ang katekisim, number 491, through the centuries, the church becomes even more aware that Mary, full of grace through God, was redeemed from the moment of her conception, that is the dogma of the Immaculate Conception confesses that the Blessed Virgin Mary was preserved from any stain of original sin by the power of the Almighty God and by the merits of Jesus Christ, Savior of the human race. The Catechism explained na sa gatusan ka mga katuigan, ang simbahan hinay-hinay nga nakasabot na ang mahal nga Birhen Maria gipreserba sa langit nung amahan, gikan sa tanang kasalanan, aron ang iyang taguangkan, mahimong puloy-anan sa manduluwas sa kalibutan. Amen! Kay kung si wala gipreserb si Birhen Maria sa tanang mga sala, unsaon man pagkahimong puloy-anan ang taguangkan sa mahal nga Birhen sa manduluwas sa tibuok kalibutan. Kay kung daghan siya kasalanan, unya nagpuyo ang atong manuluwas sa iyang taguangkan nga puno sa kasalanan, unsaon man pag-ingon nato nga siya wala mabahini, wala mapahiri sa mga kasalanan. So dito ko nakasabot nga immaculate gyud si Mama Mary. Nya kami kay di mami-maminaw anak kay na brinwas bimig ayo sugat sukad pag 8 years old. Tudluan man dito sa school, nakana si Maria kanang giingon sa mga Katoliko nga way sala. Sayop na. Nya gamay pa biya kay ka. Mutuog yung ka kaya nagsulti ni mo, mga pastor man ni mo. Unya, ang kanang tanawa na ilang mga larawan na igagmay o dagko. Asa may tinood, ana? Nya karon gitagaan mo ko wisdom sa Ginoo. Kung tanawan din ko sa pastor, gikan ko sa liti sa maging adlaw. Ngano? Nga doon na may gamay o dagko sa larawan ni Maria. Asa may tinood, ana? Nako pastor, depende man na sa edad kung napicturan siya 10 years old, gamay-gamay pa siya. Niya kung napicturan siya 30 years old, dako na siya. Siya, why ayo? Wala sa Biblia nga tubag. Wala kuno sa Biblia. Na. Unya, tanawa, nga nung namay puti o itom ang inyong mga larawan. Asa may tinuod na itom puti. Tagaan makag-wisdom sa Ginoo, tubag po rin ko nga. Depende man na sa kamera, pastor, kung black and white, itom. Niya kung digital, puti na siya. Siya. Ang imong mga tubag, wag yun sa Biblia. Ano siya ito? Dialogue man siya. Kung wala sa Biblia, sayo. Dili dapat tuuhan kung dili nakasulat sa Biblia. Siya, mauba pastor? O niya, ang Mindanao pastor, o man ang masulat sa Biblia? Ang Luzon, wala po sa Biblia. Ang Bisayas. Sa ato pa, wak-wak mga namuyo ani karon kay wak man ni masulat sa Biblia. Niya ako siyang gijok-jok nga. O niya, pastor, kanang imong apelido, wak man na sa Biblia. Giyonsam niyo pagtuo nga kanang imong apelido tinuod, wala man na sa Biblia. No, kay Crisanto man niyang apelido, warabay Crisanto sa Biblia. So dito ang among dialogue, excited kaayo kay tungod sa argumento nga basta wala sa Biblia sayo. Pero kita nagtuo nga ang tanang nakasulat sa Biblia tinuod,
pero dili tanang tinuod nakasulat sa Biblia. Kay bisan kita wa man ta masulat sa Biblia, dili day ta tinuod. Tinuod bisag wala nakasulat sa Biblia, kay dunay mga kamatuoran nga tinuod nga bisan wala nakasulat sa Biblia. Kanang eroplano, Philippine Airline, wa man sa Biblia, ano ni sakay man kabi. So daghang mga butang nga wala sa Biblia pero tinuod. Amen. The third one is the assumption. So dito ko na malandong pag-ayo nga gikuha ni Jesus si Mama Mary, body and soul. So sa akong pagpamalandong, akong nakatunan nga ang assumption is the guarantee of Jesus that He has a capacity to bring us into heaven. Kay lisod man kayo nga nagsaad siya nga kuhaon ta niya ngadto sa langit, pero wala gani siya makakuha siyang kagwalingong inahan. Mama Mary's assumption is a guarantee that our Lord Jesus Christ has the capacity to bring us into heaven. Ang una niyang gikuha ang iyang mama. Niya, ang among doktrina kay si Mama Mary, wala man daw gikuha. Naaras kalibutan, naghulat pang banhaon sa Ginoo. Sa to pa, wala di siya capacity to bring his mother into paradise. Niya karon nagwali ta diri nga, mga igsoon, kung mutuo ka sa Ginoo, ikamatay ni mo, ditso ka sa langit. Ang among doktrina, ikamatay daw na mo, ditso sa langit. Pero niya si Mama Mary, pastor, asa man siya? Naapa si Yuta. Pag sure niya eh, kung mamatay ta karon dito ta sa langit, niya asa mas Mama Mary, pastor? Naapa si Yuta. Kaya pala nasa una, sa magwali pa ko sa una, mga igsuon, basahon nato ang Biblia o kinabuhi nato ang nahisulat sa Biblia. Aron makabatunta sa kinabuhing walay katapusan. Yan, nari mong tanan sa pa, pastor, kinsa di ay naghimuan ang Biblia? Adili na kinahanglan na mahibawa nato mga igsoon kinsa ay naghimo sa Biblia. Ang importante, gibasa nato ang Biblia o kinabuhi nato ang nahisulat sa Biblia. Di gimi mo tubag kinsa ay naghimo kay kabalo mo mi, ang katoliko mi naghimo, mabuking man mi. Lusot-lusotan din naman. Dili na. Amoy padag, singka-singka. Dili na kinahanglan. Magkonsam na nahibaw ka kisa'y naghimo sa Biblia, pero wak ka magbasa sa Biblia. Ang importante karon para sa Ginoo, basaw na to ang Biblia, o ikinabuhin na to ang nakasulat sa Biblia. Amen! Ang ganaana din mi. Mayon sa dama mo, mimbro. Hallelujah! Praise the Lord. Ganaana da yun. Mga sa amu, imagine kapag eskwela na mag-Bible school, wala bigyo, ang amo biyag yung brainwashing, ang Biblia, kami biyag yung naghimo mo ng kanunay na mong daladalahon ang Biblia. Among sipit-sipitan, ana, ang Biblia. Kay, na-brainwash mo dito, kami tag-iyas Biblia. Sus, pagbasa na ako sa history, ang Katoliko mo rin, tag-iyas Biblia. Naku, Lord, asa raman itong among professor nga nag-ingon na kami tag-iyas Biblia? Pagbalik na ko sa Bible school, patay naman, hindi na nimo makuan. Nya, mangugat gini nga, dili lagi ang Katoliko mo naghimo sa Biblia. Kinsang dahil naghimo sa Biblia? Nga atong panahon na, in the year 300, ang organization nga dunay capacity to study and determine and decide which book are to be included in the sacred scripture is the Catholic Church. Catechism number 120 nagingon, it was by the apostolic tradition that the church discerned which writing are to be included in the Bible. Sa Catechism number 120, nagpadayag ang katekismo nga it was by the apostolic tradition that the church discerned which writing are to be included in the Bible. Very clear nga ang katolikong simbahan ang nagdesisyon unsang mga libro nga ilakip sa balaang kasulatan. Amen! Palakpakan na ito ang Ginoo. Motun ako, katoliko man di ay niya. Sige gunahuna, mga 5 to 7 years yung ko sige gisragan. Lord, magkatoliko ba ko? Niya, maniid ko dito sa katoliko, kulbaan man ko kay inig-upiring na mga igsoon, gagmay makingi-upiring mga sinsiyo raman. Unya sa amua kay 10% pa yami. Bisag 20 ra kabok among membro, dako kay koleksyon kay
10% man, subri man. Bagga maging sulod sa subri. Nga manhiit ko dito sa Katoliko, ini kanang naay mga misa, inikanta na, all the time. Kuot na sa bulsa. All the time. Pagbiraan ang 500 ang nagunitan, gibali, I lead him down before you, Lord. Kaya nga di, pangita di, ang 20 day mo yung gipangita, kay mo yung ihalad. Mapit na sa dili pa magmisa, magampo kadaan. Lord, naamang ko'y kwarta din eh. Giyahi ko, Lord, unsa may akong ihatag, kanibang 1,000, 500, 200, 100. Paminawa pa kayong Holy Spirit. Di ba mo yun ang Holy Spirit? Mayroon ang Holy Spirit sa imong kasing-kasing. 500. Na, mayroon din ka. Sigurado ba gini, Lord, nga ikaw gyud na, Lord? Kay naamay duha ka espiritu nga nag-fight sa atong sulod sa atong pagkatao, ang Holy Spirit o ang human spirit. Mutubag mo po ng atong spirit nga, 20 lang, 20. O niya, ang kanang Hebrew chapter 4 verse 7, gisige nagbalik-balik sa mga salmis, iba sa Salmo Responsario, when you hear His voice, do not harden your heart. Sige, kinakbalik-balik sa atong mga Salmo Responsario. When you hear His voice, do not harden your heart. Nakita kayo, kuyawan mo itong mingon ng Holy Spirit. Niya, katong bago pa ko na Katoliko, uban-ubang ko sa mga divine mercy sa Cebu. Sus, naamba dito'y biyuda sa akong likod. Ingon si Brother Noe, hapit na giyon magkuano eh, hapit na giyon maghalad ba? Kanang wala kay sinsiyo dia, wala kayo sinsiyo 1,000, kay nakalimot kog pasinsiyo, Brad. Kay wala ko ihalad. Ako sing gilingan ako, sister, dawaton mo ko gihapon na sa Ginoo kanang imong 1,000, dili man niya balibaran. Siya mauba. Nga nang magproblema man kasi, Brad, uy, naba kay sinsiyo dia sa 1,000, Brad? Kay wala lagi ko nakalimot kog pasinsiyo kay kanang nagdali-dali mo ko ganiha. Nah, naunsa man ka sister na dili man nabalibaran sa Ginoo kanang imong 1,000. Dawaton mo gyud na sa Ginoo. Moto nga pagkahuman og misa, nilakaw nako sa Lapu-Lapu City man na, sa Our Lady of the Roll. Nagbukod man siya, Brad. Siya unsa man sister siya? Paulamat sa ko pamasahe, Brad, kay na-opening na ko ang 1,000. Ako na inahula mong pamasahe noon siya. Pila gaitong pamasahe sa Maribago, 20 siya. Oo niya, maadto pa man ko sa Juan Brad, sa Marigundon, to ride siya. Paita ni to ride. Ikaw mong ginakaamong dito nga dawato ng 1,000 na nang hulam na nauplitis mo. Wala nga, nakuyawan ko ato, Lord. Kay naka-agibi ako nga sa pastor pa ko, ang mga membro kong mag-tithes. Basta na sila'y income. Naka-agibi, naka-experience ko na muhatag, tag 400,000, 100,000. Pastor, our tithes. Yeah, diri sa Katoliko, na. Kana bitang, mana ko na, nagpahimo mamiyog ka ng permission center sa mga converts sa kuan, sa Jinsan. Dugay kay nahuman 2017 pa kay kung mag-post ko. Mutubag man yung mga Katoliko nga, Brad, pangamuyo kay San Padre Pio, Brad, aron nga, tabangan ka niya nga mahuman ang inyong construction, Brad. Imbis nang inangla na rin kabilya o siminto, Brad, mag-saplit ka sa Divine Mercy, Brad, kada alas 3 sa kadlaon niya, himo na siya, i-intention, Brad. Nako, kabalo ni sila, kapoy pa kayo, tasing hatag, huwag po, pamataon pa na alas 3 sa kadlaon.
Magsakripisyo ka, Brad. Magluhod ka dito sa Santo Niño. Nihubag nang ginihan kong tilog, linakaw sa tibuok Pilipinas. Kagapon, gikan po ko sa Dakloban, na slide bang ko, piting sa kita sa kong tiil. Oh. Kaya pag-abot ako dito sa Hinunangan, Lord, sakit kay kong tiil, na slide ko, pagtikang na ako sa damyo ba? Nihubag. So, pag-abot ako dito, gituyog, tapos ginunga, maghilak-hilak ko sa sakit. Pag-wali na ako dito, ang mga pastor nga naminaw, imbis suko kayo na ako, naluoy sila, eh, kay naghilak-hilak ko, tapos wala sila kabulo, sakit kay kong tiil, na slide. Siya, Brad, ni Arabia, give me, Brad, kay makigdibate ni mo. Yung nakita, ginamo mo imong sincerity, nga pagtindod pa lang ni mo, nakita na mo ang imong pag-aminod ko nga, kabalo, Brad, kung sa kasakit ng piyan sa kong tiil. Imbes nga, musugo din sila, dibate, wama na yun, dibate, kay sakit. Manang, sa'yo kong gihimo karon, ampo na lang ko, Lord, kanang hikapa na, hikapa, Lord, ang ako ang mga subscriber, mga viewer, karong panahon na, mag-ampo ko kanang tagtungang gabi eh. No, nga, bisag muhatag na lang sila ginagmay para makapalit kong kabilya, balas, ana, hikapa, Lord, ikaw magiging nakahibalo, Lord, kung kinsa tong na ay grasya karon, hikapa ilang kasing-kasing, kung dili niyo mahikapon, Lord, paampuon mo nung ko nito, yung ipanibiyo. Pamataon nung alasari sa kanawag. Kabalo na siya makatulog na tagalaunan na sa kanawag kay si Iglakaw, tibok Pilipinas. Imagine ka kung schedule mga igsoon, magdagan-dagan. Kay piti madagan ang invitation. Bisag asa. Nakabook na good hangtod ugos. Ninapagin mo insert, Brad. Bakanti pa ka ni Brad sa, dili na yun pwede. Musakay pa kong aeroplano, ma. Magdagadag na, napiang pa niya akong tiil. Musamot na nagkapiang. And then the fourth dogma is the dogma that that Mama Mary is the queen of the heaven and earth. Then naintindihan ako, biblically speaking, na kung ikaw ang hari sa Jewish culture, automatic ang imong inahan maoy reyna. In Jeremiah chapter 13 verse 18, the Bible says, "Till to the king and to the queen mother." And when Bathsheba approached King Solomon at the throne, when King Solomon saw his mother approaching to his throne, King Solomon in 2 Samuel 2 verse 19 stood up and bowed down to his mother. And then he ordered his servant to take one of the throne at his right. Iyang manduan ang iyang mga alagad nga magkuhag laing trono nga pagalingkuran sa iyang inahan nga reyna sa Israel. Niya ningon si Bathsheba, "Anak, naunta ko'y gamayng tuyo kanimo." Unya unsay tubag ni Haring Solomon, "Tell me my mother and I will not refuse you." Unsa na lang ka kung si Mama Mary ang muadto sa tong Ginoo ug molingkod sa iyang tupad ug maingon, "I have a little concern, anak." Unsa man ma panalangini ang tanan nga nag-adto karon sa INCC nga nag-attend sa Marian exhibit nga mahimong successful ang tanan nilang transaksyon. Unsa kay tubag ni Jesus? Labaw patangali sa tubag ni Solomon. "Tell me my mother and I will not refuse you." "I have a little concern, anak." And the answer of King Solomon, "Tell me my mother and I will not refuse you." Unsa na lang ka kung si Mama Mary ang muduol ngadto sa atong Ginoong Hesus ug moingon siya, "I have a little concern for the Marian faithful in Davao City." Sa ilang mga business transaction, mahingon si Jesus, "Tell me my mother and I will not refuse you." Amen? Ang tanang transaction, mahimong successful through the intercession of the Blessed Virgin Mary. Mahingon ang Catechism number 956, mga kaigsunan. Gusto na kong basahon ang gisulti
sa katikisem. Sabi sa katikisem, the motherhood of Mama Mary in the order of Greece continues uninterruptedly from the consent which she loyally gave at the Annunciation, and she sustained without weeping beneath the cross until the eternal fulfillment of the elect, taken up to heaven, she did not lay aside this saving office, but by her manifold intercession continues to bring us the gifts of eternal salvation, that by her motherly intercession continue to bring us the gifts of eternal salvation. Amen? Pinaagi siyang ininahan nga pangamuyo, nagpadayon sa pag-overflow nga ni kanato ang kaluwasan. Dili lang ang kaluwasan, kundili sa tanan nga mga butang na atong gikinahanglan. Amen? Kung amiga nimo ang inahan sa Mior sa Davao, swerte kay ka, kayang inahan mo, hagaw-haw raman to sa Mior, nak, naay problema akong amiga. Kung amiga nimo ang inahan sa presidente, swerte kay ka. Kay musulti, muwisper raman tong inahan sa iyang anak, naay problema nak, akong amiga. Unya, grabe ta kaswerte nga Katoliko kay amiga man nato ang inahan sa atong manluluwas. Amen? Kung giblis sila nga kontra nilang inahan sa atong Ginoo, unsa pa man kita nga duol kayo sa atong kasing-kasing ang inahan sa atong manluluwas. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Mana ako sa diya nga nakita nako ang kamaturan, nakagrasya ko kay nakadto man ko sa hulilan, nakadto pagyud ko sa Roma, mao nga ang akong pagkakatoliko 100% nga ako giyong pakamatian hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Kay nakita sa akong mga mata dito sa Nazaret nga ang simbahan nga nagtindog dito mismo sa balay ni Mama Mary ni Jesus sa Nazaret, hangtod kayon, hangtod karon, usa lang gyud ka simbahan, walay lain gawas sa simbahang Katoliko. Katoliko ra gyud. Moton yang akong kauban dito kay Sabadista man ni abogado, pagtanaw dito ingon siya nga, pastor, Katoliko gyud ay. Yan ni ako, attorney ay lagsaba kay madunggan niya ta diri. Sabadista ra bakal ni ako, pastor pod, no? Siya Katoliko gyud ay. Pag-uli namo sa Cebu siya, nahimo pong Katoliko. Ya kami sa una kay ang among cross, dili man mi musuot og cross nga naay Ginoo. Kay ang among Ginoo dugay nang nakakanaog sa cross. Unsa man ang cross sa Katoliko? Unsa on pagluwas sa Ginoo sa Katoliko nga wa pa man siya matangtang sa cross? Ana amdayin ko sa una. Ya karon ang pastor gipungutan ako dito sa Tampilisan, ingon di ang pastor nga, unsa man ang imong cross nga ang Ginoo wa pa man makakanaog? Nako pastor, amo agisiguro lang gyud namo nga cross ni sa Ginoo. Kay mo nang naapoy Ginoo kay dito mo sa Kalbaryo tulo mo gusto ka cross, kawatan sa Ginoo, cross sa kawatan, cross sa tulisan, ya cross sa Ginoo. Ya kana imong cross ba kay way Ginoo mura gaduda mo kana sa kawatan man ang imong cross. Mana magpalit gani imong cross, naagi Ginoo kay ang cross nga way Ginoo, way kapuslanan. Ang cross naagi Ginoo. Amen. Kay base ka ng imong cross way Ginoo, ang cross na sa kawatan niya dugay na kay kang daladala. Berting disgrasya ni mo kay cross sa kawatan. So I made my decision to be baptized. I was baptized after 15 years of attacking the Blessed Virgin Mary, destroying the image of Mama Mary. After 15 years I was converted to the Catholic Church. The first pastor in the Philippines converted into the Catholic Church. Nagdala ko sa titulo karon na ako ang pinakaunang pastor sa tibuok Pilipinas nga nahimong Katoliko. Pero sa grasya sa Ginoo, madungog na to karon. Daghan na kayong mga pastor o pastora naglibot-libot sa tibuok Pilipinas nga nagtestimony, we are converted. Niningunta na sila, but anyway, ikaw ba'y nag-convert, ana? Naku, wala ay. Ang Holy Spirit mo'y nag-convert nila. It's not me, but it is the Holy Spirit. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo. Nidaghan mi ang ako mga igsuon karon,
They are also moving from one place to another to testify, this is the true church. Unsa may nakita na kung beauty simbahang Katoliko, the first beauty of the Catholic Church, this is the only church that officially recognized the mother of Jesus. Kinilang gid ang simbahan, munang dili nato ni give up, bisag unsa pa mga isyo nga mahitabo sa atong panahon, kay kinilang ang simbahan nga nagpabilin sa iyang baruganan nga ipagdepensahan ang katungod og kadungganan sa inahan sa atong Ginoo. Ang ubang simbahan, gisalikway nilang inahan sa itong Ginoo. Pero sa simbahang Katoliko, kita ni Barog, na kung gigugman ni mo ang Ginoo, imo usab mahalon ang iyang inahan. Makaingon ba ka sa imong uyab nga, I love you, honey. I love you so much. I cannot live without you. But sorry talaga, I don't like your mother. Makaingon ba ka na sa imong uyab? I love you so much. You are the light of my way. You are my inspiration of my life, but I don't like your mother. Kay murag wak-wak imong mother, honey, no? Nya wa ba ka kay balo nga ni katiguang anang imong uyab mo nay naong sa iyang inahan? Kay like mother, like daughter man. Mawa kung wa ka karong ganahe sa naong sa iyang inahan. Dapat mag-practice-practice na ka kay senior citizen. Anong imong asawa? Muna'y naong sa iyong mama. Nay usa ka studies nga, kung kuhaan ni mo barba si Jesus, i-shave ni mo siya, naong ni Mama Mary. Kaya ang iyang humanity kinuha raman, sulli kay Mama Mary. So kung balbasan ni mo si Jesus, mukha ni Mama Mary. Amen? Kay His divinity is from God the Father and His humanity is from the Blessed Virgin Mary. Wala man siya seed sa lalaki. So kung imo siyang balbasan si Jesus, mukha ni Mama Mary. Niya karon dili ka ganahan sa mama. O niya, karon ako, kung ako si Jesus, palangga kay ko ninyo, pero dili ninyo palangga akong mama, inyong gipang martilyo ang mga larawan. Kung saan man ako pagkakanta og Joy to the World sa akong birthday, I can only sing Joy to the World in my birthday kung inyong irespeto ang akong mama. Niya mana dimi, ah, ang mga Katoliko, gamay rag na ibaluan sa Biblia. Kami mga dili Katoliko, daghang gibig na ibaluan. Kung ako si Jesus, kining Katoliko, gamay rag na ibaluan ang versikulo, pero ilang gitahod ang akong inahan. Tani, memorize ang mga versikulo, Genesis to Revelation, pero ilang giyaga-yagaan akong mama. Kisa mo rin akong unahog pasulod sa langit, kining Katoliko, kay bisag gamay rin nahibaluan sa Biblia, pero ilang girespeto akong mama. Nya kani, daghang tagay nahibalas Biblia, gipang martilyo ang larawan sa akong mama, delikado kay ni kay, ilan yang tabangan yung lagdako pa kong mama dito sa langit, kay picture palang gani, lagod na kay sila. Manang, unahan ako pasulod sa langit, ang Katoliko. Kay, girespeto nila sa Mama Mary ang mga santos. Kaning pikas, bright case Biblia. Pero ang mga santos ipang sugnod niya, usap ko nga nakapakonvert na ako mga igsoon kay ang mga kauban ni Papa, ang pastor, katong mga tigsunog sa mga larawan, nangamatay sila, grabe kay ilang mga sakit. Kanang ma-stroke sila, maulingig ang ulo na, man ako nga pa. Ta, dila na ito isultingan pa. Baka na magabae si pastor, kanang imong kauban ba kay grabe may kanya siyang musunog sa mga santo sa larawan ni Mama Mary. Si Adelio, na timingan lang na nga na-stroke. Na kung marag dili na ni madag timing pa, marag gaba na mang gini akong tanaw pa. Siya, taba diha! Taka lang kag-story lang. Sa di na ni madag yog kuan. Kanang na-timingan lang, marag gaba ni yun iba. Ni, nakita na ko, daghan pag yung kaayo ng mga pastor, akong mga kauban, nga nangamatay. Napay isa na ako, kakaubang pastor nga namatay, ingon ang iyang asawa, classmate, ali diri classmate, kay wala na lagi magbidjil. Siya nga nung may magbidjil, siya tanawa lang diri. So pag-adto na ko dito, pagtanaw na kuslungon kay, kuyaw kay ang naong. Gusto ko makaito mang sunog mga larawan, nakaanam na. Na. So pagtanaw na ko, anak, pitin akong kuyawan, nakaanam ko. Niyang ako mga ang mga miyembro nagtanaw sa kuan ako.
Ako, Lord, tabangi ko, Lord, nga dili kumudagan, Lord, kay niginhawa sa kuglaom. Kaya anaman may gitudlo nga kung mahadlo ka mo, ginhawa kaglaom. Kaya nakaibalo ko, Lord, nga kung mudagan ko karon, kining ako mga membro, mag-una pa ni panagan ba? Klaro kayo ni ako rin ipanta niya, no? Muhunat ka ni kurugdakan ka ni. Kanang ilang mga gipangdalang bag, biyahan mo Kaya ako sa una, sa pastor pa ko mga igsoon, na ako'y gift sa storytelling. Sus, gabi, inakaayo, ana, ang mga bata, oh, last na lang ni nga story, ha? Mayroon po yung mga bata, ay dili palagi, pastor, puni palagi. Hangtod, alas 12 na sa gabi. Ah, pakala 12 sa gabi, kay katulog ko na kayo ko, mag-storya din kong mga umu-umo. Uni ang mga bata, dinilang mo, ha? Niya, ang katong patay mga bata, nabuhi. Akong idi mo, ha? Ari ko sa sulod sa kwarto, ha? Kaya di magiging mamahuli ang mga bata. Uni ang patay mga bata, pamina mo, ha? Nag-anak patay. Punat, nagduga, daga ng mga bata, daga ng mga bata. Pagkabunta ka na, mga mama, sa'yo, kay mo ato simbahan. Pastor, sa naalagi mo, ti? Siya nga, nangita mi sa tsinila sa mga bata. Ambot ni mga bata, oi. Muani diri si mama, mamauli, way tsinila. Ambot, makalagot. Sige na lang, may palit og tsinila sa mga bata. Ano yung si mama, mauli, uway si Nilas. Moto nga, nagpasalamat ko sa Ginoo nga, na-convert ko. Kung wala ko karoon ma-convert sa Katoliko mga igsoon, pila nakakalibo akong na-convert ng Katoliko sa amuang sikta. Na nagpasalamat ko sa Ginoo nga, nakasabot ko sa kamatuoran, nabunyagan ko, October 4, 2007, karon Katoliko gihapon mang istorya, pero karon pastor gihapon mang istorya, pero Katoliko na ang kasing-kasing. So I began my ministry sa akong pamilya, sa mga pastor, hangtod ni daghan mi karon. Pana nagtukod mi og permission house sa Cebu, no? Katong nag-aspire nga mahimong Katoliko, dito na mo sila doktrinahan. Nagtukod mi og permission house sa Jinsan, General Santos. Kaya amo untang tuyo pag ato Jinsan, si Manny Pacquiao man unta. Pero kay si Manny Pacquiao, nakatukod naman siya sa iyang kaugalingong simbahan, World International. So, wala na gitay mahimo. Siya na lang yun ang manubag pagbalik sa Ginoo. No? O niya, dayon, nagtukod sa mi og permission house sa Cagayan de Oro City. So, dito sa permission house, gitudluan na mo ang mga namalik sa Katoliko o sa doktrina ni ikaduha livelihood. Gituduan na mo sa pagpamuhi og mga pato, mga manok, mga kanding, kay dili karon kung niya nata sa Katoliko by faith na ta. Dili na ta makadawat og ikapulo kada Domingo, pero kung magrosaryo ka, tagaan ka ni Mama Mary og daghan ka ayong grasya. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo. Nabitay, kaisa ka ng wala nagikoy ipliti. Lord, wala nagikoy ipliti karon. Niadto ko sa St. Bernard, pag-abot na ko sa Cebu, isakay ko sa Rubli. Niya, pag-abot ako dito sa Rubli, naanaman ko yung ticket sa barko, nikaon ko kaig sabaw, kay gigutom kaig ko ba? Sus, pagdunggo sa Rubli sa baybay, kay layo pa man yung St. Bernard, sakay din may bus. Pagsakay na kong bus, nangutaan ako sa conductor, dong, pila de ipliting at to sa San Ricardo, yung siya nga, one sir, 185. Ah, mauba. So, giyap-ihap na ako akong kwarta kay 160 ramang yun. Saan may nakulo na? 160 ramang yun akong kwarta. Niya, gitanaw na ako ang mga pasahiro. Ako rin magiging pinaka-sporting, kinaka-long sleeve ko. Niya, kuha nga kumpliti. Moto nga, Lord, unyan na lang ginin ako ihatag akong pliti kung gamay-gamay, nanganaog ng mga pasahiro ba, gamay-gamay na lang akong gigunit-gunitan sa akong kamot. Kay basi niya, kasabaan niya ko sa konduktor, bakit tanaan ako sa konduktor, bugoy na ba kaignaong? Niya, murag, ako rin ba'y pinaka-spoting dito? Niya, ningtiks ko sa mga taga San Ricardo, sa mga tiguang nga Katoliko, nganay,
Kuwang bayang akong pliti og 25 nay at tangi ko ninyo nay diha nay sa merkado. Sus ang mga tiguang at ang atang taon dito na imo agi nga basog. Naanabas badil nuwi ana. Oh, sus. Karon pag-abot na sa Liloan, nang hanaog na, tulo na lang ka ba pasahero na bilin? Liloan, Southern Leyte ba? Ako din gina, dong, ang ako ba yung pliti dong, hulang bianig ba yung 5, yung siya, kabantay bitaw ko, sir, ganihar mo lang kayo. Gihatag na ko ni mo dong, kay basinbag ka ng masuko niya ka, muning gihatag na ko nga, gamay na lang mga pasahero na bilin. Ingon pa siya nga, adili po sir. Oy, pastor ka sir? Nako, oh, pastor ko sa una, pero karon katuli. Niyan ako sa katuli ko siya, bantog ra kuwang ni Mubiti. Pag-abot ko sa Ricardo, dito na mga tiguang, hala, nanas ba rin eh? Ba rin eh? Nanang 25, nako, nay, ni okay naman kung doktor, okay ra ko naman. usahay, kung dili ni mo dawaton ang kaulawan, dili ka makabarog sa kamatuoran. Muna, ang tinuod na simbahan, imog yung sakripisyohan. Dili ni mo himuong panginabuhian, andam kang mo sakripisyo, andam kang magkalisod-lisod, kay siguro ka man na kini ang simbahan, bansang kagikan, nagasukad pagayod sa kakaraanan. Amen? Mingon ang Micah chapter 5 verse 2, ayaw kahadlo ko bitlihim, kay gikan kanimo may mugso ang pangulo sa akong katawhan sa nga Israel, bansang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan. O walay laing simbahan sa tibuok kalibutan na ang iyang kagikan sukad pagayon sa kakaraanan. Gawas sa Katoliko na simbahan. Manang na ako karon nag-ingon sa inyo hanga, ato ang ipaglaban ang kamatuoran. Yes, naata karon sa synodality na atong inbitaron ang mga dili Katoliko sa pagpanaw uban kanato, but this pulling of synodality does not compromise the truth. Amen? The spirit of synodality never compromise the truth. Mao nga ako makaigson sa diyang nakita na ako ang tanan. Of course, sa una, sa pastor pa ko, tambo kayo ko karon na nanatili kong slim. Kay sa una, ang kalainan sa pastor pa ko, everything is available, pero karon na amang yapoy kwarta, pero di gyud nimo malikayan nga mapas mo. Muna ako karon nga pastor na ko, katoliko na ko, nakakataon taon ko makauli ko sa Cebu o sa Manila sa amuang center, nakakataon ko og kanang pabukal og dukot para maulian ang akong pasmo. Ningon ako mga sakop, pasmado nakakaron ako. Sige lang, bahalag pasmado ko. Basta ni ako sa kamatuoran, mag-unsa man ang taas na kay kag kolesterol daghan kay gikaon. Wa kay pasmo pero naa ka sa simbahan na tinukod og tao. Dawato na ko, pasmado ko. Kayo sahay malit man gyud naka seroplano, naka sa bus, malit ang pag-abot. Pasmado, pero balag pasmado apan naa ka sa kamatuoran sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Amen. Nya nakita na ko sa una, akong gikumpir-kumpir ang among simbahan, kay nakapatukod mo kog 8 ka simbahan, 8 ka church building. Yan, hibulong ko nga sa among simbahan, wala magilanggam mo sulod. Nag-ampo ko sa Ginoo, Lord, ano man yung among simbahan nga, ang mga langgam, ragdi man komportable. Yan, dili sa Katoliko ang mga langgam, maglupad-lupad, labinag ang misa bitaw sa'yo, alas 5:30, malipayon kay mga langgam niya, inigmisa, di yung kakakita o langgam nga nagduka. Ang nag-atin sa misa, may magduka-duka ang mga igsoon. Manaunsa man eh. May pa may langgam aning mga tawhana niyo. Ano karon, na kung ano man eh siya, Lord, nga, ang among mga simbahan, mahadlok man ang langgam. Kay magsingit-singit, may sa mga simbahan, Hallelujah, please na Lord, di makuyawan ang langgam. Oh. Ha ha ha.
Muna ang langga, bato na dapit pulta, sa pulta, mulili niya mo. Mulili sa masyari mo. Kalito, glupad, anak. Kuyawan siya. Lord, ano man siya? Dito na ko nasabtan na, kay, bisan gani ang mga gagmayng langgam, loyal yun sa Katoliko. Hadlok sila mahimong born again. Dito rin sila Katoliko, mga isoon. Pero naay mga Katoliko, manluod gani, Anto de Spicas, isa-isa din dito sa kamot, anak, no? Pero ang langgam, sa ilang pagkalanggam, loyal to the Catholic Church. Managingon sa Biblia sa Psalm chapter 84, verse 1 to 8, bisan ang gagmay mga langgam, how wonderful is your dwelling place, O Lord. Even the little birds are coming near to your altar, and the gurion is making their nest in front of your tabernacle. Bisan ang gagmay mga langgam, nagpaduol diya sa imong altar, o ang mga gagmayng mga maya, nagahimo silang mga salag, haduol sa imong halangan. Bisan ang mga langgam, ma-feel nila ang presensya sa Ginoo. Amen? Naman, hindi man silang musulod atong simbahan na dili katolikong, dili nila feel. Uyawan sila dito mga igsuon. Munang, Lord, kung unsa kaluyal ang langgam, mausad ako, Lord, na hangtod sa akong kamatayon, I will remain in the Catholic faith, hangtod sa adlaw sa paghukom. Ginan ako ang mga pastor. Pastor, ayaw ka hadlok. Sa adlaw sa paghukom, magkuyog ta dito. Og atong paminaw ng Ginoo, kung kinsa ang simbahan nga iyang gitukod. Kung kanabang simbahan nga imong gitukod, iya ba na ang kunon? Kay ako sigurado ko, nga panahon sa paghukom, paeksplinon ka sa Ginoo. Sige, ikaw, nagtudlo man kang kanang simbahan imong gitukod, mo na ako'y nagtukod, ana, explain. Usa-usahaw niya, pa-explain sila si Mr. si Brother Eli Soriano. Ikaw, explain. Right, mga Biblia. Ay ko, bersikulo-bersikuluhi, ha? Kanang imong gitukod nga dating daan, ako'y gatukod, ana. Ang imong gitukod, ayaw dada akong ngalan. Amen? So, sa adlaw, sa paghukom, I have a confidence to stand in the presence of God. To stand. This is the true church founded by our Lord Jesus Christ, the Catholic Church. Masayangon sa 1 John chapter 3, verse 20 to 21, if your conscience agree with you, kung ang inyong konsensya wala magtuliso kaninyo, aduna kamoy kusog sa pagtindog sa iyang presensya. My conscience agree that this is the church founded by our Lord Jesus Christ, the Catholic Church. Amen? Palakpakan na to atong Ginoo. So karon, makaigsunan as a pastor, that is now in the Catholic Church. Of course, daghan kayo mga isyo, pero by the grace of God, I remain committed to my calling to stand for the truth and for the truth alone. Bisan pa sa kadaghan sa mga pastor karon mamuadto sa among center, come and go sa Cagayan. Pero ako dili man ko naday pastor aboto last month. Ikaw ba tong pastor na nagkatuloy ko? Yes, pastor. Dibati ta. Nako, pastor, pamahaw sa para mawala-wala ng imong gibati. So ako, dili kay ko fan na dibati na. Pastor, lingkod lang sa. Then, kumusta man ka, pastor? Unya lang ng dibati-dibati, good. Mag-istorya sa ta sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ayasa na mga bersikulo-bersikulo. Let us talk and let us talk the things that unite. We will avoid to talk the things that divide. So, ato sang isgutan karon. So, by the grace of God, the more nga nagkadaghan karon sa tibok Pilipinas ang namalik sa simbahan. Daghan nagyug kaayo. No? Sa kuha lang nga nahibawaan under my ministry, ang mga dili pastor, dili mo baba sa 2,000 ang ato ang napabalik sa tibok Pilipinas. O ang mga pastor nga atong na-reach out, atong napaseminar, sa mga renewal seminar, pinaagi sa ito ang effort, dili mo baba sa 1,000. Wala noon na convertanan, pero sila, atong napaseminar, sa mga doctrinal seminar, sa mga converted pastors effort. So, daghan na kayo ang atong naabot karon. So, ang Ginoo nalay magkumpleto sa kulang. Amen? So, sa atong pagtapos karon mga igsuon, ako nagpasalamat sa grasya sa Ginoo nga nakatindog karon sa inyong atubangan. Kini nga pagtindog nako sa inyong atubangan bilang usa ka Katoliko, wala ni nako giplano apan nagtuo ko nga kini plano sa atong Ginoo.
So sa atong pagpamauli karon, atong balunon ang kamatuoran. Kung natay masugatan nga dili katoliko, una nimong ihatag, smile. Kumusta man ka, Brad? Mag-Bible study ta, sister. Sultihan din yung mga pastor, committed na ko sa katoliko, base niya, mag-usik lang ka og panahon, I am already committed to die in the Catholic faith. Actually, ang mga pastor, nabi akon may ulaw. Uy, kung prangkahan ni mo, pastor, sorry ka ayaw kay kanang ako, committed na ko sa katoliko, dilibya mo mga mugos, ayaw yun pag balimbing. Ah, sige, pastor, ayaw yun, anak. Pastor, sorry kay committed na ko sa katoliko. Wala ka ginang pastor. Oh. Pero magbalimbing gani ka, aw, balik-balik ang ka sa pastor. So dapat imo ganyan, pareha na anak kay uyaban, na imo atim imo panguyab. Ah, panguyaban ka, nanam kay uyab, sulti ni ka nga, sorry kay dyan, kay na anak ko'y boyfriend. Oh. Nalipay yung tako kay murag mas gwapo-gwapo pag yung ka sa kong boyfriend, pero saan man committed na ko niya. Oh. So mag-ampo na lang ko nimo. Pareha na ako nga ako karon single pagyo ko wala ko na minyo. Kay niyo ko Lord, lison man kay ko magminyo ko kay ugma, mobalik na po ko sa Manila. O sa may maitabo sa kong pamilya, sunod semana ato na po ko sa Baguio. Sunod semana ato na po ko sa Kalayan Island. So luoy kay akong pamilya. Base niya ang akong kamagulangan maliwat sa akong silingan kay wala man ko dito sige. So ako nang gihalad akong kinabuhi sa Ginoo. Oh, niyan. Naabitoy ni nagtuko ana amay ni tindog dito si Bunga. Ako brother Noy, okay ra gyud kay ko balag magsikag lakaw nako. Ha? Ya. Moto pa ka man ako tok ako sa gi istorya. Sister, i-pray over ta ka natagaan ka sa Ginoo buutan nga bana. Ako isang gi-pray over. Karon nakabana siya og Amerikano nga buutan kaayo. Nanganak na sila og duha. Oh. Ya kato pag pray over nako niya, magsi di ang Katoliko naanad ba yang dili i-close ang mata. Nako sister, mag-pre-obe gani ko nimo ayaw i-open imong mata nga magtan-aw nako kay basig ako ihatag sa Ginoo nimo. I-close nimo ang imong mata. Nay pastor nang utana sa Cebu, ano man ning Katoliko mag-ampo nga ga-open man ang mata. Dapat ana magpiyong kay para makakonsentrate sa Ginoo. Labi na ginang pagkaon ang mga Katoliko ga bukhad lang ang mata. Ako nga, abi nimo pastor, nganong mag-open ang mata sa Katoliko, mag-ampo sa mga pagkaon nga sinugba, ano mga kinilaw kay gitawag na siya pastor og security purposes. Kay samtang mag-ampo ka na naiiring mo dool, sipi. Iringa ka ha? Oh, di karon, kung nag-ampo ka sa pagkaon, nagpiyong imong mata. Gitangag sa iring tong mga sinugba. Pag-inim mo, amen, wala na. Pareto akong classmate nga pastor, girebyok niya ang dayawaan. Niya magpiyong mani, in the name of Jesus. Get out, Satan. Sus, ang katong giyawaan, giagbayan mo nun ang pastor. Siya. Pagmata sa pastor, in the name of Jesus, get out. Yugtan man siya sa giyawan. ningon akong classmate. Dagan siya. Muna, ang Katoliko kung mag-exorcism, naka-open ang mata para makabalo ka sa movement. Amen? Oh. Pala ito akong classmate giyapon na, may school lagi sa pagkapas niya, grade 2 man siya. Ay, school lagi siya. So, katong ang missionary ng Amerikano kay muna sa Cebu mag-English-English man. Niya, mag-exorcise ang magyawaan, mag-English. In Jesus' name, Satan, get out! Niya, uli siya sa Amerika. Ang kaangkong classmate mo ay magsunod-sunod sa iyang ministry, mag-singgit-singgit. Karon sa kay gayon, naigiyawaan sa Minglanilya, siya na nag-exorcise. Niya, in the name of Jesus, Satan, get out! Niya, di man kayo siya kabalos in English, grid to ragod. Nasayo pa siya, Jesus! Get out! Ningo na yung yot nga, nidol yung yot nga, Pastor, siya kung saman? Siya, sayop yan ang imong pag-rebuke. Siya, say sayop ana nga, gisunod naman to na ako ang missionary, si Dr. Moore. Siya, sayop na, kanang gingon ni mga Jesus, get out. Ang binisaya ana, pahawa Jesus. Siya, ama o ba? Siya nga,
Jesus, balik Lord, balik. O, nabalik. So, dagang mga experience nga usahay makatauan, no? Katauanan, pero ang importante, nagpabilin kita sa kamatuoran. Amen? So, mao nga, ang akong ginikanan, sa diyang gikuha si Mama sa Ginoo 2015, siya ang pinakaunang pamilya, membro sa mong pamilya nga nag-i-anointing. Niya mo to, pag-anoint sa pare, si Mama murarag natulog. Pag ingon sa pare, amen. Ana si Mama. Niya ningon akong papa, Nui, lahi gid ay sa Katoliko, no? Kay inig ka humag-anoint sa pare, peaceful kaayo ang naong sa namatay. Tanawa tong imo mga angkol nga mga dili Katoliko, di ba? Si uyaw ka ignaong dito sa kuna. Niya imo ino nga, tiyo, tiyo, close your eyes. Muhana ang yun. Matong, lain din niya. Gibasa na ko sa katikisin, nindot day kayo. Kay kami, ang amo mo God, ang pito ka sakramento, gitanggal na mo ang lima. Duha na lang ang sakramento, bunyag na lang og bala ang panihapon. Ang kanang sakramento ba nawinting sa masakiton, wala na mi ana. Kung ang among membro gani, nag-agaw buhay, pasagdahan na lang namo, amo na lang, inigtanan mo sa mong membro, magana. Muana po ang pastor. Mana sister, ayaw lang kahadlok sister, kay mamatay magyutang tanan. Muana akong papa sa una. Pero sa Katoliko, pagbasa na ko sa Katikisim, 1020, ningon ang Katikisim, for the last time, the church speak Christ's word of pardon and absolution over the dying Christian. Unsells him, kurusan ng agtang, unsells him for the last time, the strengthening and winting, and give him Christ in Beaticum as nourishment of the journey. Ughatagan siya sa lawas ni Kristo, ingon nga iyang balon sa iyang panaw, gikan ining kinabuhia, ngadto sa puloy-anan nga walay katapusan. And the church will speak to the dying, go forth, faithful Christian from this world, in the name of the Father who created you, in the name of the Son who died for you, in the name of the Holy Spirit who was poured out for you. Go forth, faithful Christian. May you have peace this day. May your home be with God in Zion, together with Mary, Joseph, and all the angels and saints. And may the Blessed Virgin Mary will come to meet you as you go forth from this life. And may you see your Redeemer face to face. Amen. Mupiyong lang dahil mga igsoon. Sus kami, kay wala man may ana. Muna, ang amo ang mga membro, mag-struggle ito sa ospital. Nya, di ba, kabalo mo sa bukid, di ba, naay mga kuan dito, Marites, mga din nga, Brad, basig ka ng inyong lula ba, pari ang gihulat anak, kaya nga nung dugay, hindi kayo mamatay. Di ba, naay mga tendensya, nga muadto ang pare, ikaw mag-anuin, matulog ra. Nya, sa pastor po ko sa una sa Cebu, maglagot ko, kaya naay mga membro nga, Pastor, good morning. Unsa man siya nga? Pastor, gisugo biya ko ni auntie nga. Si Lula ba? Tulo ka buwan namang guna siyang bedridden. Unya, ningon man to ang among auntie nga gikan sa kuan sa Manila nga mananghi daw sa imo nga paanhaan og pari kay basig ang pari ra dagiti paabot ni Lula. Ha? Membro man ako inyong Lula siya nga. Mao gani, mananghi lang ni pastor niya. Makabantay mo ko ining adto sa pari. Matulog lang ang tiguang. Unya ako yung muad tumra magmakuratan ang tiguang. Naunsa ka ni tiguang nga mura mag nakakita og abat ni ako yung muani din ni. Nya ang akong binipaktor mo ang ako sa pastor po ko na ako'y dato kay nga maoy tigasto sa kuang mastiral. Sus kay namatay mato mi aging tuig. Nitawag man ang anak nga Pastor, asa dai kakaroon pastor nako? Ngano na ako sa Manila siya nga. Si Mama ba pastor? 5 months na lagi bedridden niya. Sige lang gyud siya kanang amo na ganing gitugyan sige no kay
di man gid siya mamatay. Sa ano gusto nday imong mamatay? Sa adi man kanang di man kanang nagkuan nang ni ba kay di na mo maghigdar ra mo kun siya na maginawa niya. Ini kakadlawon mo ingon man siya nga pare. Pare. Mangita magpare. Nako basin na nasayop ra nang pronunciation. Pastor ang gitawag ana siya. Adili pare gyud pastor. Di mo to nangitag pare pag-abot sa pare. Kaya nawinting si manay, mura ra magnatug. Ni anak pagani ang iyang anak nga ma. Ngano mangita makapare nga ang imong duha ka apo pastor naman. Pareho ra man nga Ginoo man ni ana ang anak. Sus ni ana magid si manay nga dili pare lang. Pare imong kuno niya. Dugay na biya kay sila na born again 1994 pa. Pag anuin sa pare, mura ra nagtuog si manay. Manang karon, karong hapuna sa atong pagtapos ni akong talk, kay balo na gyud mo nga ang pare nagdala sa presensya sa Ginoo manang inig anuin, murarag natulog. Murarag natulog. Manang panggaon na to atong mga pare. Amen. Kung naay chismis, dili ta mag-apil-apil. Kay tingali niya moabot ang atong kamatayon katong pare nga atong gichismis mo toy mo anuin. Wa pa ma human ang nuwinting na matay na ka kay nakuyawan man ka ang katuman ding imong gichismis mo. So, manang ang mga pare atong panggaon. Kay kadaghan kayo sa pastor pa ko magungaw sa kamatayon di magi mangita na ko pare magi pangitaon. Hindi ako ay muduol magdalag Biblia mura mag makuyawan. Sa ni mga tawhana nga kung ako'y muduol makuyawan manuon pero pare gani malipay sila. Comfort, the presence of a priest brings comfort to the dying. Amen. But the presence of non-priest brings shock. Masyak sila. Mura nakakita na kay Judas Iscariote mga igsoon. So karong hapuna, we will love the priest, our mother, our great intercessor in the church. As I end this talk, I will invite everybody to please put ourselves in prayer. Niya iampo sa mininyo kay ugma sayo adto ko sa Jinsan. Sa mo ang center kay natay makom sa John 6, 7, and 8 sa Gina Santos Mindanao Congress on Mercy unya ang nay mga convert nga mag-atin so ugma akong asikasuhon ang amo ang center para dili na mag-hotel ang mga convert nga mo-atin sa makom this coming June 7 and 8 sa June 7 and 8 dungan-dungan nasay National Convention sa Catholic Faith Defenders of the Philippines Antipolo. So ang mga CFD, kung doon natin kakayahan, mutambong ta sa June 7 and 8, dungan-dungan sa Macom, kay kinahanglan kay taog CFD sa atong mga parokya. Managingon ako sa mga seminaryo ganiha nga, kung itugot man sa Ginoo nga mapari na mo, ato yung i-accommodate ang mga CFD, kay kinahanglan kay nato sila. Dili man maayo sa Paris Priest nga mo'y makigdebate dias plaza, magsingit-singit niya, Paris Priest ka. Ang mga CFD mo'y atong ibutang dito. Amen? Kay laliman kay ikaw'y Paris Priest, magdakag migapon. Ha! Ito kas plaza? Oh? Muna nga, ang CFD, gihatag, gigasa sa Ginoo sa simbahan, sa tibuok Pilipinas, para mo'y magamiton sa Ginoo diha sa mga public pura sa atong pagtuo. Manang gusto na kong ipaila-ila sa inyo katong wala pakaila ang National President sa Catholic Faith Defender, Brother Engineer Ryan Mihiliano. Ryan, ako ang patindogon para makitaan ka. Manisya, o blessings kayo ang Davao kay ang CFD President gikan sa Davao City. So we'll pray the CFD Philippines, palapakan na ito ang Ginoo. Atong mga bata, atong dasigon nga mag-attend sa mga CFD seminar, kay sa ato na sila mag-attend sa mga lain nga mga color, di ba? We will invite our youth to join apologetic seminar. Ang ato mga converted pastor also connect to the CFD sa iba't ibang lugar sa tibuok Pilipinas kay importante kaayo. Manang ako karon mga kaigsunan, i-pray ko ninyo nga unta. Tagaan pagi ko sa ginugtaas sa kinabuhi, maayo ning akong pilay, no? Kay Hinoon, gigamit man sa Ginoo ang akong pilay nga wa madayon ang debate dito sa Liti kay naluoy naman sila sa kuan, no? Pero that God will grant healing
so that the ministry will continue to flourish throughout the Philippines. Amen? Og atong ipaglaban kung atong ikakita mga dili katoliko, ato silang alam-alaman. Dili na to sila insultuhon. Ato silang alam-alaman. Ato silang pakanon. No? Kung naa sila dito, mo evangelize sila sa atong balay, ato inon pastor, sa dili pa ka magsugod sa imong pagpaambit, magampo sa ta sa Santo Rosario. Muuli man na, kay dugay kay mahuman ang Santo Rosario. Sis, muuli sa ako. So, kabalo ta, no? Sa atong pag-adjust, kay ato man silang pinangga ang mga igso na atong dili katoliko. Ang atong tinguha, na mahibalik sila sa tinuod na simbahan. Amen? Sa ato karong pagtapos, akong dasigon ang tanan usab ng mga kaigsoonan sa pag-ampo alang kanamo niya diya sa luyo sa atong paggawas, natay mga souvenir diha. Natay atong igsoon si Brother Jonathan nga namaligya og souvenir ang mga convert pastor para makatabang sa mga panginahanglan sa mga converted ministry. So ayaw ninyo kalimti sa di pamumuli, barato raman na siya, no? Pwede hangyoon, no? Walay pugsanay, wala sa ibalibaray. Amen? Pagadto na mo sa rumlon ba, mga tiguang naman siya, na, naami discount ani senior citizen. Siya, oh sige. Pag uli sa Manila, nahurot ang kapital kay puro man discount. So as we put ourselves in the presence of the Lord, let us pray for our family, members, relatives who are now outside in the Catholic Church that the Lord, through the intercession of the Blessed Virgin Mary, will touch their heart and will use our charism to explain to them the beauty of the Catholic faith. Ako naman, inyong Brother Nui, mao na gini akong trabaho, dialogue sa mga dili katoliko, maghatag ugtok, bisan asa sa Pilipinas, o niya, ang Ginoo, maluoy nga, minsan sila, wala ka mahadlok, anak bro, nga, basig, ambusan ka, nako, ay, dili man, wala may mga ambus, ako, kay, mga buutan man ang mga pastor, anak ako, no? Dili, ay, wala yung mga ambus, anak, kay, Bible, bina ilang gidala, dili, gina, mukha, sa ama, o basa, wala na sa kuwa, kay, kana sila, buutan na sila, kay, Biblia, bina ilang dala, no? Say, masuko na sila, normal na siya, kay, naa naman sila diya, pero, kabalota nga, maabot ang panahon, maiusag yung tanta ng Kristohanon, kay si Kristo man ang nag-ingon sa John chapter 10 verse 16, ako adunay mga karniro nga wala paniining turila. Maabot ang panahon, pagatawgon ko sila. Ug sila maminaw sa akong tingog, ug mausa na lang unya ang panon, ug mausa na lang ang magbalantay. Kung si Jesus na gyud ang mutawag, wala sila mahimo. Amen? Nay pastor sa Takurong nga, grabe siya kaisog, nagdamgo siya kay Mama Mary. Gingnan siya, pastor, balik sa Katoliko. Nanawag siya sa ko, brother, struggle kay ko kay usa ka tuig na magsikog damgo ni Mama Mary. Unsa na imong advice? Sige, ikaw ang mo desisyon kung magkatoliko ka. Siya mananghid sa ko sa among obispo. Ningon man among obispo nga, eh, bisyap, sige kog damgo kay Mama Mary, usa na ka tuig. Ningon ang ilang obispo, abasig, gitawag ka pagkatoliko. Nakatoliko gid siya. Karon nag-eskwela siya pagkapari, 5 years na dito sa Roma. Sa Roma pag yun nadawat ang iyong application. 5 years studying in the priesthood. So, Mama Mary is very powerful. Amen? Usapod ka pastor sa evangelical sa Korea nga, Bisaya, amigo na ko, samtang nagwali siya sa Korea, Mama Mary appeared to him in his room. Nakadungog naman siya na ko, niuli sa Pilipinas. Ningon siya, magkatoliko ko, pastor. Siya, mga baon siya naitabo, ningon siya nga, ambot. Basta diha po, nag-ilis ko sa akong Amerikana, nipakita man si Mama Mary. Sa sige. So karon nagkatoliko na siya, na-convert siya, natuwa siya karon sa Benguet Mountain Province, nag-testimony siya. Ako niya sa Davao, siya tuwa sa Mountain Province. Brother Bugak Rama is sharing his conversion through the intervention of the Blessed Mother Mama Mary. So daghang mga conversion through vision, true dreams. Nidaghan mi karon tungod kay Mama Mary na Asia. Niya kasagaran gyud mga pastor, no? Nabitoy pastor nga naghatag kugtok sa Ikotik, Cebu, abot ang duha ka pastor. Ingon tulo ka pastor. Niya mi makigdebate. Nako pastor, maghatag kugtok, paminaw lang sa mo sa tok kay pagkauman sa tok magdebate ta. Nadala man ako sila na minaw.
Pag pre-uber, tumba silang tulo. Hala, di naman sila katindog. Ningon ang mga elder sa charismatic. Kung saon man, di naman ni katindog. At tuwa si Brother Nui, basig pang-atake ni Juan. Pag ato na ko ito, nakampo, Brad, ang imong tulo ka pastor, baka dili katindog tuwa sa prayer room. Nakulbaan ko, naku, Lord, tabangi ko, Lord, nga, dako kay kong tulubagon ani sa pamilya, Lord, nga nung di naman ni sila katindog, Lord. Pag ato na ko sa prayer room, ako among gi-pre-over, pag pre-over na mo mga kaigsuunan, nitindog sila. Ningon din ang usa nga, nakita na ko ang babae ni gunit sa akong kamot, mo inipatindog sa kuha. Naghinilakay silang tulo. Karon akong giihap ang nadala sa usa, 40 ka pastor, ang usa, 20 ka pastor, ang usa, 10 ka pastor. Nara sila sa Pilipinas. Pero dili lang ko isulti kung asa sila. I saw Mama Mary in my vision. Yan, atubang sila nga. Sukad karon amo nagyong irespeto si Mama Mary. Dili pa man mi makadecide nga magkatulik ko mi, pero mapauli mi sa among lugar, mamalandong mi. Pero after three months, they made their decision to become a Catholic and invited more pastors. Manang, dili na ko kaila sa ubang mga pastor, mga igsoon. Daghan naman kaayo. Ang imong memory, taman na mag-100. Dili naman, more than 100. Tiguan na biya punta, no? So, ang atong ma-memorize, anak, naaragi na sa 100. So, ako, dili, frankly speaking, di nagyug ko kaila sa mga, kana mag-convention, may mag-yango-yango, ragyug ko. Hello? Ana ra gyud na akong kuan, dili nakaka-memorize kay daghan naman mi. So hinaot mo daghan pag yon pinaagi sa intercession sa mahal nga Birhen. Nya abi ninyo kada ang akong yung attitude iniksakay na kog eroplano mag rosary da yon ko. Iniksakay na kog bus mag rosary da yon ko. 17 years na kong travel tibok Pilipinas, wala gyud aksidente. Basta maor gyud na iniksakay na kog barko mag rosary da yon ko. Iniksakay na kog eroplano mag rosary da yon ko. Iniksakay na kog bus mag rosary da yon ko. 17 years of travel, wala gyud aksidente. Mao nay sekreto sa pag-ampo sa atong mahal nga inahan. No, he's always born.